Gimonitor karon sa pag-asa ang usa ka severe tropical storm nga posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility sunod semana. As of 2 a.m. karong adlaw, ang bagyo nga adunay international name nga Infa nasigpatan sa pag-asa nga anaa sa sidlakang bahin sa Mindanao. Si Infa adunay gikusgon nga hangin nga 105 kilometers per hour ug ang paghuros niini maabot sa 135 kilometers per hour. Padayon kini nag-irog sa gikusgong 20 kilometers per hour. Matod sa pag-asa nga posible kining mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong Domingo o sa Lunes. Duga sa ahensya nga adunay posibilidad nga dili kini mag-landfall apan makaapekto gihapon kini sa nasod. Kung mosulod na si Infa sa PAR, nganlan kining Marilyn, ang ika-13 nga bagyo nga makaapekto sa nasod karong tuiga.